Welcome sa Santa Box Eco Adventure Park ng Santa Catalina. Ang Santa Box nahimutang sa Kabulakan, Santa Catalina, Negros Oriental, daplin sa Tanhay tong Pamplona Road, usa kini ka amusement ug nature theme park nga giablihan niadtong year 2021. Nagpakita kini og mga makinaadmanon ug mekanikal nga mga rides. Ang ubang rides ug aktibidad sa Santa Box Eco Adventure Park mao ang Giant Swing, Spider Web, Noah's Ark, Elevator Love Nest ug horseback riding. Ang Palwa ride nagamit sa palwa nga nailhan usab nga palapa o ang mga pityoles sa mga dahon sa lubi isip sled ug tracks. Usa kini sa mga atraksyon sa Santa Box Eco Adventure Park sa Santa Catalina sa Negros Oriental. Handurawa ang bugnaw nga huyuhoy sa bukid nga mahiros sa imong buhok. Ang presko nga hangin nga presko ug matamis ug makapanghinganghang mga talan-awon sa nagligid nga mga bungtod ug lapad nga kapatagan sa isla sa Negros. Usa ka lugar nga mopabati nimo nga murag nagkaon ka sa ibabaw sa kalibutan. Syempre, adunay usa ka gamay nga butang alang sa mga bata usab. Mahimo magdula ang mga bata sa tanan nilang gusto sa Children's Park nga libre. Gawa sa bugnaw nga presko nga hangin, sikat usab ang lugar tungod sa Instagrammable kaayo nga mga talan-awon niini. Siguraduhang dada ang imo mga kamera sa telepono ug ayaw pasagdi nga mulabay ang higayon nga dili magkuha og snap. Ang Cafe Alicia na maligya usab og mga pasalubong ug mga delicacies nga hinimo gikan sa mga lokal nga mga sangkap nga nagsuporta sa mga mag-uuma sa Pamplona. Gipakita usab sa Cafe Alicia ang Mountain Chapel sa Holy Trinity nga pipila lang kalakang gikan sa dining area. Busaari na kamo og pahimusli ang kaanyag sa lugar. Ug unsa pa may gipaabot nimo diha? Tara, manglaag na kita.